By the way mga ka-partner, manuroy mi karon sa Intalio Estates. Intalio Estates, Brown view. Hello. Hey Brown. So mo ni ang partner mo ni update karon sa diri sa kuan. Diri ni. Area diri dol sa among balay na gi kuan ni gidemolis ani kay himuon man ni diri dike, ni gadike. La il. Di kuan man ni oh. Kaya vlog kaya? Ano yung pakita be, pagkagwapo be? Ako gilatan eh. Amang karon. Ano po yun? Asa dia? Si hi sabi, dako naman ni si kuan no? Litaw naman, ano yung uyab ba? Ikaw mo po yun eh. Amang mo po yun ron? Magatpat. Wala na, ibalhin mo dyan na. Ay, yung papa, yung po yung papa. Mga na, tabaw. Yung papa? Yung mama, kapong mama yapon ko yun. Magatpat. Nayapon sa Ilaropos. Trabaho? O, nanay po dito. Sa'yo, grado ni mo? Ha? Senior na ngayon. School? Ah, karan kuan na? Senior. Third year, anak, fourth year? Pibre na, katong kauban na mo dito, Ilatimer na sa una. Ay dugay na kan sa pagkatpat. Bago pa po yun, itong April pa. Mas din ko nakabang. Ano, may balay dito? Kali, kali pa po yung Sibirno. Ah, kanang Katong sa kuan kuan, siguro, relocation. katong relocation dito. Mula ko sa game. Dito sa Bren ha. Bigay sa mama nimo. Si Bren. Si partner Lydia ang nanawag namo. Dali be. Naman na. Oh. Dali ara god. Gahapon pa na ako ninatahi kay wako kauli og kuan, Bernes. Naiguran tila. Oh. Sakto gyud 14. Puto na ko kay katong yan na ati siya kanang Ah, sige lang at least dili maklaro nga putol. daot madaghang daot. Tanaw Pwede, balik pwede pa. example, pwede example. daot. Okay, wala ba kay kaklaro atong tumoy partner ako na kay B man to ako na. B man to niya ta. Ha? Okay na na partner. Say B. B. Oh. O kana ko nakuan ba? Ah, sige lang. Okay na na. Okay. Ingani tanan. Oh. Ah, sige, okay lang na. Proceed daw mi sa E-Brown. E-Brown mga ka-partner, siguro mag i-avail na mo tong kuan, katong ticket nga daog na ako last year sa katong nakahalin ko o kining E-Brown nga developer. E-Brown project. Yan mga ka-partner. Please present this store stop to prior dine-in or take-out. Pwede te maligo Pwede take out. One use only. Tanaw ta. Amo na i-claim mga ka-partner. I-claim na mo. Tara let's mga ka-partner. What can you say the clubhouse of E-Brown, Xavier Estates? Nice one, be? Dari po daw sa hagdanan. O diha, nice one.
So mga kapartner, karon nagtambod mura si Cassandra kay gusto maligo. Ganahan sa maligo kay sa mukaon. Oh, nasigdan ako sa naligo. Mura kay gusto maligo ang batang batuta. So, maligo. Wala na lagi mag-party dito. Nice kayo. Wow. Pwede ka mag-picture dyan yun. Tapos slide oh. Wow. Maligo na tapuhon. Tama na po na sila ko. Natin. Ay, nang play party. Edisintan, exclusive ni. Kaligoon. Tignan natin. There is a picture. By dendo yan sa sila mga kapartner para gutomon. Choran sa hoy musig butot ka diha. Butot ka buntit ha. Kasi cut first. Gunit. 1, 2, 3 go sige. Sorry sa yung langay. Gospel kayo. You made it! Akyat sa sanga. Magpa-slide siya. Come on, let's go. Sige. 1, sige, madagan mo ko. 1. Wah. Tira din na ako picture ko. Dire ka pa picture ba? So unsa imong maistorya mi sa view dire sa sulod sa A Brown sa ilahang clubhouse? Nice kayo. Sa pagyod. Bongga, nice. Okay, sige. Di may basta-basta nga developer. Kita itong one. Tabaling sa tabi ta. Lain na po nga kuan view. Oy, diyan gito sini. Picturean di ka diya bidya ka tindog oh. Picturean di. Mahulog ka. Diara ba na siya bot ka. Sini? Swimwear.
maligo, swimming pool is 500 and ang kaon is 500. So same, pwede pa man siya ma-extend this year. Wala to na naman si Kuya Dilo nga maabot kay silang kasi, doon sila kasi maligo. Then kami na ni Mami is magkaon lang sa foods. So anak na lang among buhaton mga kapartner. Okay ra? Ano na na ini muta wala man natin. Picture dia bebe ke Santa be. Tindog lang ka dia. May video. Sige. Tapad ni Santa. Sige. Santa, mga ko regalo Santa. Mga ko regalo Santa be. Santa, mga ko regalo. Si kasi mga regalo Santa. Tagay Santa. Santa. Ay ta mga ni Santa. Santa. Mga regalo Santa be, mga si kasi Santa oh. Say pangayoon nimo be kung naay tinuod nga Santa. Say pangayoon nimo kung tinuod nga Santa. Kuan. Ha? Pagkaon? Ano nga pagkaon? Junk foods? Mingon Santa. Oh, kasi unsay imong gusto? Madlok ko. Madlok tagaan ka. Madlok yan ko gabi. Yan tara. Sige, lah, may bilin. Amang ka. Malik sa agi. Cheng, cheng. Cheng, cheng. Mga partner, mabalik nami sa Madubig Ubos sa Capitol or either Capitol or Plaza. Kay wala man mi kaligo diri, wala mi kakaon, amo na lang hulaton si Kuya Dilo moabot. Ito na lang mi, balik na lang mi kay para happy ba. Kay wa pa man ma-expire daw. Manginom tag juice. Certain ako naman. Nami lang juice diri kaning nasa. So na area diri Pabayo ni diri no. Wala na sige. Na inuhaw pa. Wala pa. Apa yung mabe? Ah. Kita be. Wow, salad. Ayan, mga partner. Wala nang gaya ko ano. Grapes. Dito sa tas siumay. Tugon. Igo po siga na. Tugon?
Amang laag mi diri ka partner ha, sila ni uting gawas oh. Nami diri sa kwan. Capitol. Kay nabalitaan namo nindot taw ni diri nga area Bibo daw daghan manuroy. Ana yan ako no isuga. I don't know, wa pa man ni siga kay hayag pa man. So among laagon diri. Capitolios Cagayan de Oro mga ka-partner. Sa likod. Entrance me. Ha? check, 1, 2, check, 1, 2, 1, 2. Nakapik siomay mga ka-partner. Siomay. Nasin nyo. Dereko. Ay, kung ano na okay. Pasi mayabo. So dire ka partner sa Kapitolyo, okay kayo ang Quandary lights, no? Ato ipakita sa inyo ang lights, no? Ilahang
siga karon, kurasa. Oh. Dito siguro sugod mi. Kaya naman sila.
Yeah! Jata ba picture ta daw? Picture sa ta. Stop.
nahuman na gyud laag partner gipangkapoy mig tuyok diri sa Capitol, daghan kayong tao nya. Bibo gyud kayo diay kung makasuroy ka diri sa Capitol yun nya. Domingo pa gyud. So as of now karong orasa daghan pa gyud mga tao, daghan kay nanulod, gamay ra nang uli. Since gikapoy ng duha, si Mami gikapoy na pod, si Bibi kasi kaon lang gyapon. Manguli nami mga partner. And salamat kayo sa pagtanaw ning among vlog, sa among pagsuroy-suroy, family bonding, adlong Domingo, ugma na pod, kumbati na pod ta sa atong trabaho sa realty. Ana gyud atong kinabuhi mga ka-partner. And before I end, please don't forget to subscribe my YouTube channel. Please like and share this to your friends. Makarelate aning mga suroy-suroy nato with family bonding. Thank you so much. Kinsi partner Edwin, always nagaingon, God is good all the time and all the time God is good. One impossible realty business nato mga partner. Mami, what can you say? Uy, nako. Baby, what can you say?